Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Somos aliquid adversos veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundi aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas ug sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. Mayong buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kini gyapon boss nga lagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. Mao'y padayong makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisok. Adlaw karon mahigala nga Martes, pitsa 23 na. Buwan mahigala sa September tuig 2025. Straight to the point. Sa gihapon hatagan pagtagad ang mga issues nga may labot ang lungsod. Nagbagang mga expose, nagunang mga reports. Dinhi lamang gyapon mga higala sa atong pagmanuban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Naguna sa atong mga eskutanan karong butaga mahigala. Bagyong Nando padayong nihuyang o padong ng mugawas sa Philippine Area of Responsibility (PAR) karong buntag. Samtang ang pag-asa nagmonitor usab sa laing low pressure area nga napagawas sa Philippine Area of Responsibility. Straight to the point. Natanig pagtagad lubutaga mga higala sa atong pabanuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Presyo sa lana musaka na sab karong mga orasa. Sod na sa ikaunom nga semana. Straight to the point. Ang gasolina musaka og piso matag litro, samtang 80 centavos sa matag litro sabi sa diesel o kerosene. Straight to the point. Grabe ni sunod naman yung pagsakas presyo sa lana indekin na unsa naman yung kalakiha in town. Nagatanig pagtagad lubutaga mahigala sab sa atong pabanuban karon ining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Sa pikas bahin Cebu City Mayor Nestor Archibal nihatag og pito ka mga adlaw sa mga kontraktor nga moduso na sa ilang pasalig nga siguradong mahuman ang ilang proyekto sa saktong panahon og ilang matuman ang requirements sa proyekto dinhi sa Dakbayan sa Subo. Straight to the point. Dili mosugot si Archibal nga doon na mahigala yung mga proyekto nga malangan mula pa sa target nga niya nahimutang sa Dakbayan sa Subo. Straight to the point. Pagtagad lubutaga sa atong pabanuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin Kapitolyo ni Paso Sisab sa nahugno nga riprap sa usa ka road concreting project sa barangay Kabadyangan, lungsod sa Compostela, nga nitabon kini sa 5 ka nagparking nga mga motorsiklo. Straight to the point. Mao ni ang giadto mahigalang idol tweety nga dunay upat ka mga kun 5 ka mga motorcycles nga natabunan. Pagtan-aw sa riprap, wa man di ay kabilya. Straight to the point. Pisos Ginoo ko. Karon butaga tagan tanig pagtagad kinsabay kontraktor ni ini. Gipasusi karon sa Kapitolyo mga sukit tigpaminaw. Kinsay kontraktor ini diin gikan ang pundo labot ani. At tagan tanig pagtagad butaga sa atong pagmanuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin ni ay kaso mahigalang kanhi Gobernador Gwen Garcia nga iya mga kaigalaang gifailan og motion for reconsideration dito sa buhatan sa Ombudsman. Ang update mahigala gibasura kini ang iyang motion for reconsideration dito sa Ombudsman. Straight to the point. Nagatasan nagpagtagad lubutaga mga kaigalan sa atong pagbanuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa kauluhan alang ni House Speaker Faustino D ang ayang itugyan ngadto sa Independent Commission for Infrastructure ang investigasyon kabahin sa anomalosong flood control projects o gi-turnover ngadto kanila ang findings sa investigasyon sa ubos balay balauranan o sa Senado. Straight to the point. Ato ni pagtagad lubutaga mahigala ang Senado og mo imbestigar sila pinagi ni Ping Lacson naara nila na kay lahi man na mga higalang purpose sa investigation sa Senado naana sa Blue Ribbon Committee in Aid of Legislation. Kaning sa House of Representatives pwede gihapon in aid of legislation. Pero medyo hilas paminaon ang House of Representatives nga mag-imbestigar nga sila mismo dili makapatawag sa ilang mga kaubanan nga maoy responsable sa bastos nga budget nining 2025. Straight to the point. Ang pinakabastos nga budget sa history sa Pilipinas, ang 2025 budget. Unya di nila mapatawag mahigala na kalarga na lang sa Amerika si Saldico. Wa gyud mapatawag mga higala sa mga congressmen nga kunuhay nag-imbestigar. Straight to the point. Nga sila mismo nakahibaw man kinsay mga tao nga responsable ani naunsa.
Pariyargo na kasamang indaykin nga doon na ba'y treasurer ba ninyo na wagtang ang kwarta, ha? Nga gigunitan sa treasurer. Ang treasurer may unang ipatawag, nga naman eh. Taga-imik explanation nga na unsa ni. Ya kanay mga higala, inani ni, ang Committee on Appropriations, si Saldico mga higala maoy chairman, atong paghimo ining budget sa 2025. Siya chairman, niya dili mapatawag mga sukit ng paminaw, nakalarga na lang sa Amerika. Straight to the point. Karon, hasta si Martin Romualdez, angay ni sa mga higala nga mohatag og eksplikasyon. Wa mapatawag. Di wa mo angay nga mag-imbestigar. O niya hantod karon atong latest may higala nakuhang report, matod pa wa na sa Amerika. Indekin. Si Saldico, asa naman da ining tawhana? Straight to the point. Ingon nagpatambal sa Amerika. Unsa man ning kalakiha? Og moingon ka may higala mga high-tech nga mga gamit. O patambal og naunsa manggaling siya to sa Amerika. Karon ni balhin og asa dapit ni balhin. Ni stay dito sa New York, 19 lang kaadlaw nya nawa rapod sa New York. Asa man ato pangitaon ni Saldico ron. Ang magmoingon nga ni balhin kay nangitag high-tech pagyod. Mas high-tech pa sa Amerika. Kani mga higala bida. Makapalingo-lingo na tayo ng kalakiharon. Naay report mahigala nga matod pa gikan sa Amerika nilabang dito sa Europe. Nagunsa man sa Europe. Og moingon kag high-tech nga mga gamit na sa Amerika, mga tambalanan tuwa sa US. Basig mingon nga ningadto sa Europe kay nihapit pa og shopping dito sa mga branded sa Europe. Kata ni pagtagad lubot-taga sa ato paman-uban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa laing bahin kapin sa 200 ka mga tao na nadakpan tungod sa paghimo og kagubot atol sa mga rallies niadtong Domingo batok sa korupsyon. Straight to the Ang point. rally din sa ato sa dakbayan Subo at least malinaon mao toy bintaha. Pero nalibog gyapon tong uban kay doon na nagpundo-pundo kung asa dapit magkuyog tong uban kay lain-lain naging agenda. Mas grabe dito sa kauluhan mahigala kay dunay mga nasakitan, no? Mga nagrally nga mga nadakpan ug dunay mga pulis pod nga nasakitan. Ato ni hatagag pagtagad ng butaga sa tuban-uban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Niya point. ko'y mga placards, naglibog ang uban. Unsa nga placards ang ilang dadon, ug unsa isuwat sa placards, ug unsa mga higalay ilang krusada gyud sa ilang rally. Ang uban mahigala naguban-uban lang. Ang uban mahigala na libog ug unsa ilang baruganan. At ang pagtagad ng butaga, kiniguban pang mga isgutanan niya mabati, exclusive over DYHP RMN Cebu. 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM. Sa serbisyo